Kini atong latest weather update June 2, 2022. Padayon natong gimonitor ang low pressure area na ana sa 275 kilometers sa may kasadpan ng Iba, Zambales. Less ang chance gihapon kini ma-develop na bagyo or tropical depression ug possible kini mahilis or mag-dissipate within the next 24 hours. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan, kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Na ay forecast maximum heat index na mo range sa 39 to 41 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution na category. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.